V-Live. 5 nights ago, ug ato na masaksihan ang grandiyosong GMA Gala 2023 karon July 22. Kini ang labing dako nga kalihukan nga nakahiusa ang pipila ka mga kapamilya ug kapuso stars nga dungang murampa sa red carpet. Bisan pa man sa kabisi sa mga Kapuso project, wala kalimti ni Sparkle's rising teen actress Althea Ablan ang iyang study. Gani, giflex niya ang iyang diploma human mitapos sa senior high school sa Don Bosco High School, Parañaque. Good news sa mga Dongyan fans, balik on screen sila Kapuso celebrity couple Marian Rivera ug Dingdong Dantes alang sa usa ka salida nga ilang pagabidahan. Kini ang Rewind nga usa sa mga napiling official entry sa Metro Manila Film Festival 2023. Samtang niadtong weekend, nagsugod na ang init nga pagbinay-luay og komento nila Bea Alonzo, Boy Abonda, Jose Manalo ug Annette Gozon Valdez sa Battle of the Judges. Sa unang adlaw pa lang, nagpakita na sa ilang makawaw nga talento nga tatak Pinoy. Daghan pang mga talento ang atong atangan sa Battle of the Judges, busa tutok matag Sabado 7:15 PM.